ako no. Lo. Wala makagawas ani. Lo. Lo. Lo na may birds. Finches? Finches. Mura siya maya sa? Oh. Nanaghan na ni sir. No. 23 na kabukran. Oh, matay ang uban. Ah, pero gagmay siya ba? Ilang usa sir? Ang Paris na ay, depende, na ay society. Mga barato, mga 200 na. Oh. Ang zebra na, mga 4. 4,000? Oh, Paris. Ah, na kay zebra ni. Oh, kanang ito may. Kana. Kanang ito may kanang puti. Ah. Ang society katong kuan ay katok. Yan ato. Ah, kanang kuan nang murag. murag. Mo toy golden unta. Kaning colored ba? Oh. Golden. Nawa lagi ang mga ang Paris laki. Palit ako. Lain. Mahal kayo? 8. Ah. Finches no? Oh. No, mura siya maya. Golden, golden. Ah, wala kang Jonathan ang daya. Oo ba? Oh. Pangitaa sa kuan internet. Wapo kay na golden. Golden. No. Oh, nindo to eh. Napag yung scholar dana. Sus, nindo to finches. Yung relax mo sad ni. Oo. Oh. Mo na Ikay nag-breed ani. Mo na igagaw sa kuan bay. Igagaw ng Sa background ani. igagaw bitaw ng kuan. Kanang canary bird, Canary. Oh. singing bird. Oh. Pero sila gagmay lag tingog, ikabuntag kusog ni tingog. Di ay lanog kayo. Oh, chik. Hinay oh. Pino nga. Pino nga saba pero makarelax bay. Oh. Nindo to eh. Unsay pakaon niya sir? Okay. Birdseed. Birdseed lang. Birdseed. Nga mo nang nganong naman ay nana. Aw ang Tubig. di kani ba kaning. Ah, mineral na siya, calcium na siya kanang backbone bitaw sa squid. Calcium mo din na. Solar ni. Solar pump. Ah, na. Sus daganag na buhi sa solar oh. Oh, niluto day buyag. Finches. Puhon. Himo man ning tangkal man ni sa akong papa sa na manok niya. Nya pag after of that, Bungkag. niya. So ay ta og lovebird. Oh. So bumaak niya kini mga kitipon siya ni. Iko pinches lang mo. Kaning finches sir, unsa may kuansan niya? Saan? Mura na siya kung sa gawas na bay, sa gawas na nasod. Manay maya na to. Oh. Pero kani imported din eh. Ang uban. Oh. Wala na may namaligya ko diri ko daghan. Breeder, wa ka nag-breed pa ni or mo automatic ra siya.